We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Parang ug Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Sa imong buntag. Mayong buntag sa Jill ug sa ato mga kapuso no sa La Libertad ug Katipunan sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, this morning atong ipasigarbo ang kaanindot sa Mindanao. Biyaheng alubihid Misamis Oriental kita. Atong suruyon ang sikat karon nga floating cottages o ginatawag nila nga balsa. Atong makauban unya taod-taod ang tourism officer nga si Jean Harvey Bucinios. Wow, samtang say laing success story na sabang atong sayron gikan sa usa ka barista turned coffee shop owner nga si Jofel Manlud sa Davao City. Og sa bestok, makachikahan ni Atty. Rossi si kapusong Jamir Zabarte. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang tinuuhan subay sa kulturang Maranao kung nganong adunay lunar eclipse? Tinitungod matod pa sa usa ka dakong mananap nga nikaon sa bulan nga ginatawag nga arimaunga nga nagikan sa Indonesian word nga arimao nga buot pasabot usa ka tigre. Matag adunay lunar eclipse, usa sa mga ginabuhat sa mga tao ang magpatugtog og mga gongs aron nga mugawas ang moon sa lawas sa arimaunga. Mga kapuso, karong buntaga atong i-explore ang western coast sa Misamis Oriental, partikular na ang munisipalidad sa Alubihid. Ug ato sab suroyon ang usa sa mga hinay-hinay ng ginabisita sa mga Mindanawan, ang mga floating cottages o balsa nga makita sa kadagatan sa Misamis Oriental. Ato makauban ang Municipal Tourism Officer sa Alubihid nga si Sir Jean Harvey Bucinios. Sir Jean, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Alubihid? Maayong buntag GMA at home. So maayo kaayon ang adlaw diri sa Alubihid. Og akong gi-welcome ang tanan nga naminaw og tanaw sa ato karong adlaw. Glad to hear that, sir. Og panghinaot po namo nga magpadayon nga okay ato ang panginabuhi bisan pa man nga aduna pay pandemya. Pero sir, makisayod mi no, unsa ba kining floating balsa o cottages nga anaa diha sa inyuha nga patok kaayo og paunsa sab kini nagsugod? So namugna ning ato ang balsa tungod kay nay isa ka opisyales sa isa ka barangay nga nakamugna og idea kay katos siyang opisyales na asay existing ginatawag nga fish cage. Kay ang fish cage diri sa Alubihid is made up of bamboo nga naapod siya waiting shed para dadto mag-standby ang magbantay dadto sa atong fish cage. Naay nakasulod nga mga turista nga dili taga diri sa atong lungsod, mo nitong nakakuha ng idea ang katong kanhi nga kagawad nga subo nga napanaw na sabat the legacy nga iyang gihatag karon is nagpabilin gyud. So nakita pod sa ato ang mga turista nga kani atong balsa nga gihimo sa Alubihid is well engineered kay mas secure siya na naagi computation from the engineering office nga nagpatabang gid ang atong kapitan kay para pod nga ang safety and security sa atong mga guests gid ang iyang unang gilantaw. Wow, so kana diyang istorya sir kung paunsa nagsugod ang industriya diha sa mga balsa. Pero sir, sa inyong tan-aw o experience ngano kaha mipatok manggayod kini sa mga lokal nga turista? Okay, so ngano ni patok ang balsa sa Alubihid? It's because daghan tag na offer sa atong mga guests. So na ang atong existing tourist destination
ang Boardwalk Mangrove Eco Park nga dumala sa ato ang Barangay Council of Barangay Baybay, Alubihid, Misamis Oriental. So that is why nahimog yung patok, because through social media nakita nila nga ang mga balsa sa Alubihid is maayod gyud nga pagkahimo, and most of our balsa operators nagpasikat pud sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balsa kay naa sila yung mga theme. So na ay nag-Japanese theme, na ay Pirates theme, na po all-white theme, like murag naa siya sa isa ka events place. So sir, paunsa sa ba ninyo ginamintinar no ang seguridad sa mga turista? Labi pa nga sagad kanila, ana agyud tunga sa dagat kay naglutaw mangyod ang kining mga balsa no, tunga sa dagat. Okay, so based on our ordinance nga gi-create sa ato ang Sangguniang Bayan of Alubihid, naka-indicate gid adto nga tanan nga mga guests nato before gid makasakay sila sa ila ang passenger boat, they need to have their life vest on them. So dapat gid nakasulob sila sa ilang life vest. At the same time, atong system diri sa paggamit sa atong mga balsa is dapat naka-pre-book ka. We are very confident that every guest is secured nga mo gamit diha kay naagi kanunay lifeguards nga mutan-aw sa ilaa. Sir, kamusta ba ang inyong pagpatuman sa mga health protocols sa mga balsa? Labi pa nga di na to malimod nga panagtapok manggayod ang mahitabo sa mga balsa, sir. Naagyud kanunay ang ato ang pag-monitor sa ato ang mga basic health standards nga atong gina-observe diha sa ato ang Boardwalk Mangrove Eco Park. So, natay mga signages nga nag-inform gyud nga dapat mag-wear kita sa ato ang face mask all the time, and also naapod ang ato ang thermal scanner nga naka-place gyud sa atong entrance, and at the same time naapod ang ato ang paglista gyud sa atong mga guest kung aha sila gikan. Our balsa, the maximum capacity of our balsa is 30 packs. So based on the guidelines, we need to at least reduce it to 50%. So most probably ang sakay gyud sa atong balsa is 15 person. So muna kung gina-invite muna is ang ato ang mga silingan nga mga lalawigan sa Bukidnon, sa Misamis Occidental, Camiguin, and other provinces nga i-experience this one-of-a-kind tourism attraction here in Misamis Oriental, particularly in our municipality of Alubihid. So up to date, we already have 100 balsa floating in our municipal waters. So kung unsa nga day mo gusto mo ani diri ma-accommodate gyud mo. So I truly believe that it is the home of the scenic attraction and rich of natural resources with a natural beauty here in alluring Alubihid. Daghang salamat Sir Jean sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og sigurado ko nga nang hinam-hinam na ang ato mga kapuso nga maka-experience sa kapatsyada sa inyo mga floating cottages diya sa Alubihid, Misamis Oriental. Kita-kits na pohon diya, sir. Sige, thank you kaayos tanan. So I hope nga makita-kita ta diri sa amo ang lungsod para ma-experience yun ninyo ning amo ang balsa. Daghan kayong salamat og maayong adlaw kanatong tanan. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan sa besta, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Archel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Vista. Karong buntaga ato makachikahan si Buddy Portales sa drama romantic comedy series na Heartful Cafe. Walay lain pa kundi si kapusong Jamir Sabarte. Maayong buntag, Jamir, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. It's so nice to have you here this morning. How are you doing? Hello po sa mga nanonood sa atin sa At Home with GMA Regional TV. So maraming salamat po sa podcast sa atin. At maraming salamat din po sa mga nanonood sa atin sa buong Mindanao. Thank you for making time for us, and of course, we'd like to congratulate you dahil nga a lot of people are raving about Heartful Cafe. How happy are you to be part of this series? Sobrang nagagalak po talaga ako kasi ayun nga po, lagi ko sinasabi to, first year ko po ng pag-aartista, first year ko po sa GMA, tapos nabigyan na ako ng ganito kalaking project. Supporting lead pa with Julian Santos at saka David Licao. So sobrang thankful ko po talaga na nakasama ako sa project na to.
And you will play the role of Buddy Portales, tama? Ano ba yung mga natatanging characteristics naman ni Buddy na gustong-gusto mo at paano naman kaya niya pakikiligan ang ating mga televiewers? Ayun po, si Buddy po kasi ano siya, simpleng tao. Hindi man sila ganun mayaman, hindi man niya nabibili yung mga gusto niya, yung pangangailangan niya madalas, pero kumpleto po sila magpamilya. Masaya po sila magpamilya. Yun po yung kagandahan sa kanya. Tsaka, ang kinailaban naman po sa kanya ni Sol is yung pagiging simple niya, yung pagiging kwela niya. Kumbaga, kahit na bugin siya ni Sol or saktan siya ni Sol, karatingin siya, okay lang sa kanya, parang sige na, okay. Saan ako magagawa sa'yo? Parang Isa din sa mga inaabangan ng mga fans ang tambalan ninyo ni Zonia. Pero bago pa man namin nakita ang series sa television, parang nagsimula na kayong magpakilig online sa TikTok. Kumusta na nga ba ang relationship naman ninyo ni Zonia on and off cam? pag on-cam kami, talagang bangayan kami. Bangayan talaga kami kung ano pinag-aawayan namin. Pero off-cam po, sobrang malapit sa akin si Zonia. Sobrang gaan po kasama, basta po so hindi siya mahirap kasama. Tapos, papakinggan ka lang niya kung ano yung mga kwento mo kasi madaldal po ako. So, pag kwento ko sa kanya, makikinig lang siya 100%. Ibig sabihin, na-appreciate ko kung anong effort na binibigay niya sa akin. Si Zonia magaling din. Magaling, maganda, kumakanta rin po. So, talentado siya. Ano pang hihingin mo? So, sobrang grateful po talaga ako. Siyempre, pag may mga hindi po ako na-execute sa scene namin, tinutulungan niya po ako. Kumbaga, nagpapasahan po kami ng idea. Ako naman po, tinutulungan siya kapag kailangan niya may kailangan siyang matutunan, ganyan. Tapos, ayun po, nagbabatuhan lang kami ng idea. In the coming weeks, ano naman ang mga exciting scenes na kailangan abangan ng ating mga kapuso? Naku po, dapat po araw-araw yun ang tabayanan yan dahil araw-araw po, may kwento kayong papakabangan. At kada week, may mga guest artists po kami dyan. Abangan nyo yun mga kapuso. So, kada week po, iba-iba yung mararamdaman nyo. May mararamdaman po kayong takot, kilig, lungkot, saya. So, sabi ko, maghahalo-halo siya. Kumbaga, perfect ingredients siya para mapasaya yung mga viewers. Thank you very much, Jamir. Daghan kayong salamat and we wish you all the best. Stay safe ka dyan. Maraming salamat po sa pag-invite sa akin. Maraming salamat po sa effort nyo na makipag-usap sa akin. So sana po magkita ulit tayo sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao. Mag-iingat po tayong lahat. Stay safe and God bless. Maraming salamat po. Abangan nyo yung Heartful Cafe kada 8:50 p.m. po yan pagkatapos po ng first yaya. So please do watch and support us. And directed by Mark Sicat de la Cruz po ito. So please do support us. Thank you very much, Jamir. Maraming salamat. And that was Kapusan Jamir Zabarte. Tutok lang mga kapuso ka mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kabalo ko, daghan ang makarelate. Kay lagi, mahiligon sa bamos sa kape. Kay lagi, coffee is life. Aba, bas hindi ay ang simpleng hilig lang sa kape ang magdala kanimo aron ma-achieve ang success. Sama na lang sa atong bisita karong buntaga kung asa kaniadto usa lamang siya ka simpleng barista sa usa ka cafe turned into a successful entrepreneur. Atong makauban si Jofel Manlod. Sir Jofel, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag sa tanan, may buntag sa Jolo o sa mga nagatan-aw sa At Home GMA TV. Wow, thank you so much for joining us this morning, Sir Jofel. Ug unang-una, gusto na mo masayran kung unsa ba ang imuhang kinabuhi kaniadtong naapa ka sa usa ka cafe nga imong gitrabahuan isip barista kaniadto. Way back 2004, nag-start akong journey with coffee. So I started with a position na assistant barista. So back then, pipila ka lang ang coffee shops diri sa Davao. Kaya ang atong nahibawan is coffee lang man sa balay. I was given a chance to work sa isa ka coffee shop. Assistant barista means ikaw tagaligpit og kalat, parang mara kag waiter sa isa ka coffee shop. The only time na makasulod ka sa bar is kung mag-closing na, manglimpyo na, manghugas na o mga gamit na ipanggamit sa bar. It took me around 6 months bago na-prove na ako sa among team na worthy enough to be part sa barista group.
Pagka-join ako sa as a barista nga position, kumbaga na-promote ko. True enough, pagka-promote na ako as a barista, first regional coffee competition nag-held sa Pilipinas was taking part sa Davao. So, nag-join ko alongside with my mentor. So, fortunately, nag-place ko. To sum it up, I have 18 titles under my belt, both local and international competitions. Pero before that, sir, naa ba kayo murag formal training or educational background about sa kining coffee making or pagiging barista? Siguro kung coffee na planting na pero in terms of preparation, limited kayo ang mga resources. So mainly naka-rely lang ko sa mga old books. Then after that, mostly gina-develop lang nimo. Kung makakita ko ka nang mga super simple lang like a heart, walay maka-guide sa kuha kung giun sa paghimo ang heart. Ngayon, kakanda ko coffee training. Ang akong student, as early as like 2 or 3 hours, they will be able to come up ang mga designs. Back then, grabe, parang 2-3 months, daghan kay gatas nga mausik ang imuhang patience matest ko. Wow, great to hear that, sir. No, you've really started from scratch and now ikaw na mismo ang nag-train sa uban para sa mga technique, no, nga ilahang pwede ma-apply. Pero sir, you've mentioned earlier katong pag-apili mo sa competition, no, pero unsa ba nga mga opportunities ang naabot si mong career isip barista? As a barista, I think totally overhaul yun na opportunity left and right. One thing na maingon akong opportunity is, bago ko nagbarista, wala pa dyan ko kasakay aeroplano. At the age of 18 years old, wala pa ako kasakay aeroplano. First time ko nakasakay aeroplano because national competition sa Manila. First time ako nakasakay og train because of coffee competitions. I was given chance to travel abroad dahil po sa competitions. O karong panahon sa pandemic, si Jofel, no, murag nauso po kinatawag nato nga mobile coffee shops, no, kay lagi daghan na pod ang naga-business ug ani. Pero sa imuha ba, how do you see the competition with this kind of pamaagi, no, sa pagbenta og coffee? The reason being na uso ni mga pop-up is because tungod ko sa akong mga kaigsuunan nga sa industry na nawala sila trabaho, I'm thankful enough na ang akong business na nag-survive o makaginay sa migamay, makapasahod ko sa akong mga tao. So, kaning nga opportunity, ihatag na lang ako ni sa akong mga kaigsuunan nga nawala po silang trabaho. Mga dating barista, nag-focus na lang po sila na maka-set up po sila sa sariling pangalan. Thankful po ko na ang mga nag-pop up is parihami ko ka na gusto na to push forward ang specialty coffee scene diri sa Davao. So, they really shared also and educate their customers ano yung parang best way na to enjoy the coffee, how to anticipate o nga dili ka mapasama ang pag-inom sa imo og coffee sa imong lawas. Sir Jofel, unsa ba imong mga advice ngadto sa mga buot pod mag-start og ilahang business, no, kahit small business lang pero mag-depend kini sa kining ilahang dati or kining former work experience nila? Sama nimo? Ang ako lang always messages is, kailangan dapat sustainable and responsible always. I do admit na ang akong negosyo is built because of my passion. Pero karon man good na nag-grow akong company and I have families to feed also, not just my family but ang akong mga empleyado, no. So as an employer, isip pud nimo nga unsa ang mga opportunity na mahatag nimo sa family, sa imong mga trabahante. Ang imong passion, ang imong business always mag-meet, mag-align. Dili pwede nga puro passion ka lang. Yeah, you are very passionate but yet you're not earning money. So end up, ang imong business, ang tendency ma-close. Either ma-mismanage nimo or you are too snobbish for the opportunity. You have to establish your name. You have to put an effort, dedication, and really yung pure love and passion sa imong crafts na imong ginahimo. You seek guidance sa taas and you pray. Dili all the time ikaw pinakamaayo. Dili all the time ikaw lang mag-possess ani nga talent. Once mahibalo na ka mo share sa imong experience sa imuhang crafts, then I think that's the best time na pwede na nimo ni himuon nimong negosyo na ang imong negosyo mag-put legacy sa imuha. Wow, it's a big investment yun, sir, no? Pero karon makita man gyud nimo ang resulta pod tungod na pod sa imong pagpaningkamot ug daghan pug ka og natabangan pinaagi sa imong mga empleyado. Dahil kay salamat, Sir Jofel, and continue to be an inspiration sa tanan. Amping always, sir. Salamat sa laminaw karon og nananaw. Salamat. Sa ito pagnegosyo, sumala sa entrepreneur nga si Jofel Manlud nga top priority dapat ang excellent service para sa mga customer aron nga mutatak kayod ang negosyo. Samtang Jill, gipasigarbo sa Alubihid LGU pinaagi ni Tourism Officer Jean Harvey Busiños ang mga patsada nilang floating cottages o balsa.
nga usa na sa mga main attraction karon sa Mindanao. Oo naman, samtang say, usa sa mga bagong ginakalingawan karon sa itong mga kapuso ang karakter ni Kapusong Jamir Zabarte isip Buddy sa Heartful Cafe. Kay gawa sa tambalang Heart ug Ace, aduna sab Body and Soul. Kana mga kapuso ang dapat atong subaybayan sa Heartful Cafe. Mga kapuso, unta na inspire nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Chris Grosser nga opportunities don't happen, you create them. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.